Patay. Buak na. Buak na, buak. Buak na itlog, buak na. Buak. Bagbagi na. Masamasan. Sige na! May kurang mo yun ang kulbubong. Patay! 1, 2, 3. Una na, ikaw na. 5 yan na. Kara! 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 Uy, kadugay ana oy, daghan pa kayo. Klaro niya ay. Baka ano to dia? Ari taga Joker sa mga gwapa. Uy, daganay. Uy, daganay. Tuwan. Ayaw po tayo kasi mo tagal. Kalahin po doon, kagagmay nila niya, kadagpon yung abaw. Oh, sige, no nga. Imoy mo. Ulan! Manabantay gayon. Wa mo magbra? Uy, Jay, pagbra, Jay, oy, kay dako-dako na na. Oh, dede. Hindi pa, silip pa. Silip pa ko niya, bay nakakita. Ay, basta tayo mag-istorya mo kan. Kuya. Pagkalabi sa Biko. Magkalilisang ini. Still nini. Nagtuo kini nga pati ang tag-ida di kasalingan. Hi, Mia. Mia. Ang bibi ni Mama. Ano ba, Mia? Anak ni Hining.
Hindi yan anak ni Hining, anak na niya. Ah. Singa na papa na rin. Amay, naman tilapia na sunog ba? Ha? Frank. Ay, prank. Kuya mo prank. Hi, Mia. Mia.